RMN Drama presents Kung Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasta tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Sunan, kumusta sa mo? Niya ka panyawalagat sa kaninan telefon pa Barilio Morales. And then my partner ka Bandorisi Wandi Tayen. Asap kita, always say a prayer. Pero kay sunan din ito maglangan, ang sotampo ka tumatagan ng pagtagan, no? Pinadaakin ni sa kaasawa na magpatago lang sa nga laryang. Niyagi ko mahaso niya akong bana nga may pagkakurukutok og utok. Nagtrabaho mo ko sa kapunirarya pero nasira na kay nalupig sa mga dagkong mga mamaligya og lungon. Doon na pa yung mga special offer pero bisag nag-sale sa lungon ang gitrabahoan sa kong bana, nalupig yun kay payag-payag raman, diwit-diwit man. Mo'y style sa lungon. Ug mao ni ang dagan sa mga paghitabo. Ay likot minit, 5 painit. Punan og 5 G's tanan. Halak kanoto, taksi antasa. Og ibutang sa kamot ni Laryang. Kadakanta man. Ay, kadakanta ko lang niya akong kagoo Laryang. Ha? Unsay kaguol? Oy, nga naman kano to? Misira ng punerarya nga akong gitrabahoan. Mi file og bankruptcy. Unsay may file kog bankruptcy? Na bankrupt god, mao na nira. Ha, nga naman oy. Ay, nalupig sa madag kong punerarya oy. Nga aircon pa, napay elevator, napay para sugba. Ha? Sige para sugba. Kanagong unsa kremit, mao na. Kremit, sugbam na. Pataka man lang taong kakano to oy. Unsam din na. Di na isugba oy, sunugon ra na. Oh, mao na nira nga among kuan, nga mo kay payag ra. Unya, wa pay purlon. Pero sila purlon, kuan pa kanang estrada pa gyud ang kuan sa kanan Starex pero ang amo dotuot mas karusa. Unya karon, sayo ba tayo pasabot wala na kay trabaho? Jobless na, jobless. Ha? Unya ako kay madawat kay. Unsay madawat ba oy? Kuan ba terminal pay ba or separation na good? Wa gyud kay mipayon magbankruptcy, kansiman. Hinay no negosyo. Anong hinay mo? Daghan mo kayo nga matay ron. Kaya di panukhang di ay. Sao nga. Asyuso naman kayo mga mamatay. At ito mga dipahaya sa mga aircon nga kwarto. Unya, nga mo, limuot man kayo. Lo, unsa pastilan, ani. Niya ba tayo anak ka nag-eskwela? Ngita lang kong lang punerarya ang trabahoan, ay. So, yung master ni mo? Ang pagbuhat og lungon, no? Kada ba lang simple nga lungon. Kanang gitawag og diwit-diwit. Diwit-diwit ba? Uy! Mo na ikuan baratohon nga lungon, diwit-diwit. Pero sino hinoon kay na may kuan silupin skilled. Mao ba? Napagi kuan kanang barato pas diwit-diwit. Unsa man? Bilong-bilong. Way palid-palid. Amo na ilungon para sa mga bata palid-palid. Ay, saon naman to ani ron eh. Narabat ay anak ka nag-eskwela. Ay mabuhi gyapon ta Laryang. Mabuhi lagi pero daot ka ayo. Ay lakaw kabalaka. Mabuhi gyapon ta. Ang langgam gani nga way nagbuhi, ha? Noy way nagbuhi kanila according to verse 4 ngadto sa chapter 9. Ilamay. Sampa na sa chapter ga pataka mo nang kagtabi. Ay, madungan nga kang Monsignor Ruben Labaho, pataka ka lang yaw-yaw diya, pakauwaw ka lang. Sagdi lang Laryang. Mag-freelancer lang ko. Sa freelancer? Mangambas ko. Mamuhal ba? Say, mamuhal. Ug nay mamatay, unahan ako sa kuan, ang mga ahintes punerarya. Opera na ko sila, ako ibubuhat sa lungon, barato ra. Mayo nga oper. Tempa, may magpabuhat ka ni mo. Ngano man ka nga, barato ra man ako. O, dili ba, mag-sale ko. Tempa, say mag-sale ba? Uy, Buy one take one ba? Ug nay mamatay nga usa, libre nga usa ka lungon. unsa man nilang usa ka lungon? Anara nila, imong ban lang kaban o butangan nilang katig, imong skayan. Gusto tuod di ay baka to ba? Mm. Kating uwan naman ron, sige mang baka. Himuon to ng sakayan, no? O di ba, pabarugon nila, imong lang aparador.
pagkadagas kagamitan, oy. May kag-initiative da kanuto. Ako na guni. Gamitong ginatong atong utok, no? O ko na, kudukumon, maong sugdan ko na. Unsay sugdanan nimo? Magsoroy-soroy na ko. Mangambas ko og nabay mamatay. Nya mutanyag din ko sa akong barato nga lungon. Oh, ikay mo buhat. O ako. Pabili ulan ako sila kung saan kahuya. Nara ba, tugas ba, tagili ba, nangka ba, palwa Japan ba? Nabi de palwa Japan? Palwa China? Nam ganit palwa sa lubi. Ay, amo ni. Ay, sige kanuto kay hapit na rabas ang adlaw sa minatay. O tingalig na ay uban di nga ilista nila ang ilang mga kuan, ang ilang mga nangamatay, ilista nila glain ng lungon. Nya uwa kay kompetensya kahaani kanuto. Nagsukong wa. Pero og naay mo kompetensya, patyon ako. Grabe ka brutal sa bitaw nimo. Kaor sa tagtirog kong ano, no? Ay, jutay antos. Jutay lang pag-antos na dahil. Mao gani. Pugong spulso, pugong spulso. Ay, mula ka una ko kanuto. Asa naman sa ka? Wato ko sementeryo, manglimpyo ko sa lubong sa akong mga ginikanan. Ako yung lang ko, kay mudagot ko skuros. Maayo! Maing adlaw! Oy, unsay ato? Mao ba ni ang bay ni Kanuto? Kisa kanuto? Kana bang... kanang Kanuto ba? Kanang Kanuto di Great ba? Ay, mao ni. Nga naman, ma'am. Uy, nga lumihilag ka, ma'am. Uy, naunsa ka, ma'am. Patay na nga kong bana. Natukang. Uy, adik-adik di ay. Surrender. Ha? Nga nganong natukhang man, ma'am? Nagtuo ko nga. EJK? Unsa AJK? Extrajudicial killing. Unsa? Giyo sa ipagpatay. Gipusil man sa riding in tandem. Nagkuhan ba? Nagmotorsiklo ba? Maupa niya, wapa mailhi. Nagsulob magbunit. Pero hinuon, nakita man sa CCTV. Nailhan na. Lisod yun kay nagtap-tap lagi. Unya, ma'am, sa may ato, ma'am. Nangita mo ka sa kong bana. Napantog man ko ng bana ni mo ba nga. Mutrap na anang trabaho sa pinerarya. May mubuhat og lungon. Unya, kakaroon, ma'am. Wa naman, kay jobless naman akong bana. Ha? Nga naman? Nabankrupt mo ang punerarya nga iyang kitrabahoan. Nalupig sa kompetensya. Uy, maupa. Timing hinuon kay magpabuhat lang ko og lungon nga. Kuan sa imong bana baka na inato lang nga lungon bitaw. Mahal man gud sa mga punerarya. Sige, paabot lang ka dito, mama. Ano mo tos kanuturon? Kanuto di ang nga si imong bana, no? Nabantog naman, abi na ako bag, nabantog ng Alexander the Great Gus Kanuto, the Great, Kanuto the Great the I. Sagdi lang, ma'am. Yan naman turon, ma'am. Pero, ma'am, may report ka sa HRC? Ano sa HRC? Human Rights, good. Na, dito na bitaw ko. Dito na ko sa bahay sa taga HRC. Nagsusi na sila. Ay, try na lang akong bana. Ay, napaingon na din eh. Yan na, cute. Kanuto! Dali dayan. Dali, hurry up! Morning minatay akong bana. Nagkusungod man eh. Murag wa malipay namatay siya. Uy, tinuod yun na Kanuto, Brad. Yun na, hain na ba ito na ko ba butang, ha? Ano sa man, Brad? Ang mitrusan, kay sukdo na kog pilay height, ani, kay sa pagbuhat naman ang tuglungon. Ay, mubura man yung bana na ko. Mga 4 man ni siya kapin. Pero ikaw, ma'am, 5 sa kakapin. Mas taas kasi mong bana. Oo. Nga misugot ka man nga, waman mabalance ang inyong height. Taas pa man kasi mong bana. Kuan man gud, gilugos man ko niya kani adto, pasandi ko sa lubi. Unya nganong nakuha ka man, ma'am, nga taas ka man kaya niya. May us-us man ko. Kabaw. Lugmot kabaw. Okay, ma'am. Furagid kapin ang height sa imong bana. Buhatan ka na lungon, buhaton na nako. Okay, kanang sige dayon, Brad, ha? Para malubong dayon ni ugma. Hain mang tabla. Unsay tabla, Brad? Para buhaton og lungon. Wa rabay tabla? Dili day imo ang tabla? Nganong ako man? Ako'y buwas lungon. Ako pwede sa tabla. Wala, wa rabay ko'y kwartang ipalit og tabla. Yun na may tabla sa bungbong sa sud. Brad, mauna ba lang ka to? Pagkuha lang, anak. Sige. Gamay raman tabla nga magamit ani kay mubo raman ang bana nimo. Kana lang kuan. Para munindo tanawon ang lungon, pagpalit lag silupin. Ibutang na to sa kilid lungon kanang para musinaw ba silupin sa Carmelitos.
Unya asa man sa tagsilupin. Pa ko na nang kuan ang puto sa Carmelito sa senyorita. Sinom kay na. Magpalit lang ta ana og pila ka kuan, pila Oh. ka kuan pakpak, pila Oh. ka kuan patak-patak lang. Oh. Mupilit sa kilid sa lungon. Okay ra na. Ang importante nga doon ay mo sparkle. Oh, sugdidahin Brad. Oh, yun na. Magkuha na kuha ng tabla sa asbaboy, ha? Huh! Bada bing, bada boom. Bada bing, bada boom. Bada bing, bada boom. Bada bing, bada bing, bada bada bing, bada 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 bing. Ay, umana. Porma na. Pero ma'am, kuha ang tabla para tabong lungon. Hala, wa na rabay makuha nga tabla sa baboy. Hurot-hurot na. Pangitain na lang paagwi Brad oy. Wa na may tabla. Kuan, tabo na lang. Tabunan tala ni kuan, daw saging. O di ba, salirap lang, salirap. Uy, kuya og matugdo naglangaw. Ayun na, ma'am, ha? Kana, na-misiwil ng tabla sa inyong tatangko, ma'am. Kana na lang, paigo Oo, lagi na. sige, kana na lang, Brad. Basta mahumalan dayo na. Ka. Atlas, ma'am, sa katapusan, nahuman na gyud ang lungon. Yun na, Brad. Wa man lagi tapon diri sa may usa kong bana. Makita iyang naong. Lain may ibutang diha, di man tabla, para makita gyud ang naos minatay, transparent ba? Kanang makita gyud Makita gyud, oh. ang mananaw niya sa iyang iyarbang mga parinti mo tanaw gyud. Kinahanglan dili ma-close og maayo ang iyang makita gyud. Sayo na kay ma'am. Ako'y bala. O siya ibutang sa may si mong bana. Okay, ma'am. At last, nahuman na gyud ang coffin sa mong bana. O ato na i-transfer mong bana sa dire sa lungon, ma'am. Oh, okay, Brad. Wadyo kayo mga silingan, ma'am, nga makataba na to para pag-alsa sa lungon. Na, wala gigud, oy. Uy, anong wa kay silingan, ma'am? Da, magkuhat man na sila dunay snack. Kita na alsa, ma'am, oy. Ibali na to, minatay dire sa lungon. O sige, kita na lang. Mm. Gaan naman sa nimbanan ako, kay mubo naman yung pagkatao. Sige, ma'am. I-transfer na to. Unya, butangi unya buwak ang lungon, ha? No, wala ba ko ikapalit og buwak, Brad? Kang paita sa buwak, ng kalisod. Ako na lang mangitag buwak. Napalit ka, Brad? Kuan kining manghuwa lang ko dapis kalsada na may dagang gumamila. Pakatayan tala ning lungon. Sige, okay na lang na. Yun na. Unsa man, ma'am? Pagian tani. Ay, pangitain na lang sa manabtan. Ako pangitang manabtan. Ha? Ikali pangit kuan ako mangita. Ay, ikaw na lang sa pangita. Ako lang gyapon tanan. Sige. Package deal man na. Hala. Yung buhat. Ako lang asawa. Kay kuan manabtan man to. Sige, karong gabi, Brad. Sige, sugdan na pangaji. Kay ilubong nila ko sa adlaw gis minatay para na idaghang tao. Nganong gusto ka man og daghang tao? Para na idaghang mangitsik sinsiyo. Bangas ka. Unsa kanuto? Manabtan? Uy, Sige lang bular yang. Kamo ka bitaw sa lain sa nandin mo. kinsa man sa ingan ana? Diego bagi hapon? Dili, liyo na nga sa matay. Apelyido kilat. Ay, kulon. Karong gabi, ha? Sugdan na pangaji. Kilan ba aning kahimtanga uy? Sideline lang din mo. Rehearsal ni simong pagka manabtan kay doon na bang adlaw natay. Daghanang mo request nimo. Sige na lang uy. Nya sabat sa kakanuto ha. Ay, baklaw ng gyapon ko. Pagkagabi na dito na mi sa namatyan kay package deal man ang bayad lungon og pangadji. Sister, nganang nabtan. Kini siya? Ako asawa. Ay, ikaw di ay? Ikaw di ay nang? Ay lang kog mananga kay maguwang pa kanako. Sorry ha. Sorry. Unsa man sugdan na natong pangadji? Ay, karon lang taon-taon kay doon na pa may mga bot. Muanhi man kuno ang mayor ug ang kapitan ug mga konsehalis. Ngayon nga buta. Muna tingali na sila? Mo jud. Na may professional use only ang sakinan. Di ba? Ang mayor na ug ang kapitan ug mga konsehalis. Kadita sugaton nako. Sugaton nako aron daghan kay mulimos ani ron. Ano? Mapuno ng grapon na ni madam. Ay, basi na. Uy, mayor, dayon mayor. Condolence. Ay, salamat. Condolence, Petre. Salamat, Condolence. mayor. Kapitan, dayon.
Kapitan. Kap, ay! Dayon, Kapitan. Saan doon na mag-ukoy constituent na rin Ah, yung istorya ta. Dari. Mga pasubo taon ha, Beatrice? Ay, salamat kaayo, Kapitan. Yun na, dawatan eh. Kana lang una ha. Pila may suod aning sobre kap. Ipa lang. Papalito na kuan, MR copy ba? Adi ay. Adi ay. Ni aman sa di ay ni si Congressman. Kong, welcome, Kong. Condolence, Beatrice. Di kan pagka sa Congress, Kong? Di kan pa ako sa Bohol. Adi ay. Kinay akong limo sa unia. Hala, kamuting kahoy? Abot ni sa kuyuta. Ay, Matanong ni saya, matanong ni saya. slako na mo, Mayor. Kinita. Kapitan, slako na. Sige. Gidara man ako mga tanod. Okay ra, Beatrice? Ay, dakura ba kay kaon ng mga tanot? Ay, sige, dali na mo. Beatrice, muhag kong awit para sa mga patay o sa namatay ba ng imong bana. Iba mo kung gusto rin siyang tatakan. Oo, pero ayaw lang sentimental ha. Ayaw lang sentimental nga awit kaya tihalig magkahilat o niya minatay. Sige, okay ra. Kapitan, kanang kanta nga mo panaw ang minatay nga malipayon. Okay. Niya, Congressman, katahon na ako. Dito sa laing kalibutan, minatay maoy nagdaghan. Si Satanas bisi kaayo, sigig panawat og kondinado. Ilang papers bisan og piki, si Satanas way pili-pili. Ilang agency dili istrikto basta imong salabog at kaayo. Sa langit ang saray mo adto, bisan sayon ra ang trabaho. Pangayuan ka lang og ID, barangay clearance ni San Pedro. Sidula og birth certificate, ilang papers ipa-complete. Pag medical na ni San Mateo, iyang kalagtuan na sa impierno. Who are alive to your promise, even the secret is happiness. The angel in the sky sing a song, the beautiful bed of roses. Busa kitang mga buhi pa, pagsigi mo og rosaryo. Di kay tuas ilang silingan, sigig pamantay, magsigig panaway. Kung linugon ang kalibutan, maupay ipangitag rosaryuhan. Labi-labing kadawang Lucifer, I will not accept your special offer. Ang tanang makasasala, putlan sa sima-sima. Okay, karon Beatrice, di lami mudugay kay mutan lang mi saya, tan-on lami. Kap, nanala ta saya kap. Sige. Ani inom og tubig ka diyo, Mayor. Manamilit lang, miss, minatay Beatrice, ha? Ako sad, mutan-aw sad ko. O sige, laray lang mo. Tagsa-tagsa lang ha. Ang mayor. Kulay una. Kaypong. Mutan ako sa mong naong happy. Tanaw tinang mo. Dito ko! Mayor? Hala, sirit mang mayor? Ay, ikaw na sad, Kapitan. Kaypong, mauna na lang mi mo, ha? Sa katapusan, mutan ako sa imong... Dito! Kapitan! Asa mo to? Uy, Kap! Kamulang niya! Hala? Ikaw kung mutan-aw sa ka? Mutan-aw sad ko sa naong sa minatay, Beatrice. Kay dugay naming wa taon magkita. Mutan-aw sad ko, ha? Kay pong, kini... Di na ko! Kung asa ka, oy! Hala, nga naman to sila? Hala, nga naman to sila. Uy nga, mikilisi mo nagtanaw sa naos binatay. Uy! Nga naman to sila kanuto. Tarawa lang. Mutanaw ko. Kaliot lang. Mrs., mutanaw ko sa naong sa minatay, ha? Sige, tanaw lang, ma'am. Ano ka to silang mikilisi man? Ayun na. No. Dili. Ako maning naong ang nakita na ko sa minatay. Kano to? Usap ni. Unsa ka dalarang? Pagtanaw na ko sa naong minatay, ako mang naong ako nakita. Ano na? Tanaw lang kung sana. Unsa
gina imong gibutang sa ospital tay. Di ba na bildo? Sami man eh. O may bildo, di ka nalang sa amin. Sami man eh. Ano lang diya, panamin. Kaamaw ginatawanan ka. Uy, kaamaw gini mo. Basta ko magkatawa lagi ko. Salagot na gina ko ni mo. Uy, mo gini nakapanumber 1 ni mo. Ang imong kabuang. Ay, kanya pa, mabuang ko ni mo. Pagkahanggaw gyud, di ka kabaan na akong bana nga lakip ang patay iapil siya mga kabuang? Inay bildo ang ibutang sa usmi na tay, sami mo na gibutang sa kanahan? Unsa man ka may pasultihon, Laryang? Hello, Bordeban Goliath. Kanang adlaw na tayo na to, happy All Souls Day. All Souls Day. Buta na to, happy. Happy All Souls Day. Happy All... Wa man tiyan ni, wa man tiyan. Birthday Manila, di happy... Wa may happy no. Di happy no. Wa sadly. Bitaw may nga daw sa tanan nga nagpamati ka na mo ron. Ingon man akong pasalamatan ang tanang nagpalitan ng naggamitan sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with garlic para sa mga high blood, cholesterol, nalagsi ka nga lawas, di na dali nga masakit, mo nang kinahanglan ka na adlaw magtumar ka gyud og Panyawan Herbal Capsule. O labi yun sa ako ang amigo kapitan si Lloyd Landra diha sa Pinayagan Norte nga migamit sa tuang Panyawan Liniment Oil. Iya sa gipagamit sa mga tanod sa dayboard para sa panghaplas kay ang mga tanod gabi magud mo jote gyud. Abi ni mo Goliath kaning Panyawan Liniment Oil. Daghang kagda, kana bitong mga artist food nimo? Oh, kana tinuod ako. Imong haplasan kada gabi, imo butangan ba? Banlasan unsa kanang imo gyud butangan ang kanang mga artist food bitaw kada gabi dayon tog. Mawang Tudloy o kuana ko Kanang artist ko, sa binisaya na. Pangagod. Kagod. Unsa to Dili athletes food mga athlete. Pangagod. Oo. An-an. Pangagod sa tiil. Kanang an-an. Alap ng an-an. Pangagod na ato. Laon na in English, athlete spot. Oo, lagi. Ang kagod. Oh, murag mga athlete no? Kami Nakalita. kang athlete spot. Nabitaw na sa katong pasultihon katong mga pick-up lines anti-press nga athlete ka ba? Bakit siya? Imong na moral athlete mo. Bitaw tinuod bitaw Goliath kanang imong butangan kana mga gingi sa imong mga tiil na man adya. Butangi gyud kada gabi mawa ang katul unya di na to siya mo kuan. Di na to siya magbasa o mauga na. Muna ang Panyawan limit daghang kag dili kay haplas lang sa mga pamaol. Kana yung buhos mga bata anti-press mao gina ihiso ni boss. Mga samad. Binhuron man ko. Oh, imong butangan. Akong gitlag Panyawan yun. Oh. Mawa Ang biho. Bitaw bitaw. Grabe Ya, binod daas ang kuan. Di ba kita board? Ditog. Mga kuana inigmata na to sa labi na kanang pa-aircon tugnaw. Sakit man imong tuhod inigdayon matano, di ba? Okay, all exercise. Oo, kay sige gahigdaan ano. Muna nga banlasig ba plastic gyud Panyawan para mawa gyud Dili mo mainitan. matukid ug dili matugkad ang gahom aning mga Panyawan kay sa unang panahon ang bago na inusno sa matat nga sa bata panahon nga lutaso ng Para pait. mao ray gamit sa una. Karon ato day Mambibi Cabisares. Tuwas na to. Karon si ato sila Mambibi Cabisares gawa sa bago sa Panyawan. Diha sa Bayra Naga, i-maintain lang gyapon nga tong celebrity Kodik Beauty Soap. Ingna imong mama ha. Dong Jane Fred Algori diha sa Taytay suba lamber na now. Imong mga tao do paplasa gyud ang Panyawan liniment oil diha daw. Ay, belated happy birthday di anniversary sa sugod bao atong October 15. Belated na happy birthday. Okay. Ala, sa tanang mga driver taxi. May buntag mga yun. taxi Sa tanang driver. mga driver yun. Sa tanang mga driver nga namati na to. Maayong pagpaminaw. Sa atong mga kaigsuunan sa kabukiran nga namati yun nato taon. Salamat. kayo. Mga kamir kaduhan. Karon Kami nga kaduhan. nagpaminaw. Kunya, labi lagi yun board sa tundok. Sige, text ako yung agaw. Si Minaw Richard sila? Gabuya. Sige, yung sila paminaw dito board sa ato ang drama. Makuha mo dito board. Gapit sa may tundok ko doon. Ay, Tundo. gapit. Makuha ang mga Bisaya. Ang Diwa HP, makuha dito. Salamat Pabor kayo. ni, pabor ni signal. Sa Palawan, kusog sa ta. Sa Palawan. Sa atong mga kaigsunan diya sa Palawan. Si Father Peter Montiron, nagpalit ganit resistor. Ang mina to, Padre Ansam, Thank you, Father Father. Ruiz, si paring Alex ug maring Milba Bacaltos, no? Paring Yol, Gasper, nanas kong building. Paring Yol. diyan ba, Giblessing na natong pista sa Talisay. Sa silang atbang na building diya nga pabangan sa mga kuan, Murag kuan, kanang commercial gyapon. commercial building, Giblessingan niya itong Yes, sa pista sa Biaso? Talisay.
Biasong dili. Diyan bandapit. Biasong. Biasong. Oh, Father biasong. Joshua, ganun na. Father Oy, Joshua, Barok. Father Joshua, may pagpaminaw, Ma'am Father. Nenen Moreno. Ma'am Ninen Moreno. Thank you kay Ma'am. Okay. Si Laryang, ato sender. Laryang. Kanining kabuang siyang banay nga ko, mabuhat og lungon. Muraga, variety siya ba? Ang tanaw mayor, tanaw congressman, tanaw ang kuan, kapitan, pilisib, balik sa aki. Yung tanaw doon. Okay, nagkapahimong ng dalawa. Lima rin yung tanaw, lima yung daw. Bakit? Kuya wan ka, oy. Kuya wan ka, oy. Abi ako na, ako ni. Oh, guya. Kuya wan ka. Oo. Wag yung, kuhan mo sa dyan. Ay, hindi na lang board kay dili ba sakitan ang kuan ba mga libre ba limalingaw ka. Malingaw magbilar. Malingaw magbilar. Sana mauli. Nga sa amin na, wa may bildo. Palit pa, wa may bildo. Libre man. Ayaw tablang. Wa. Ganaan maglungon na sila paribo yung Rivera o dol silang Royal Garanti. Brato ah. Brato ra kay dadi. Ala, ato mo na to. Brato ra kay ilang paribo yung. Kinumdum ko sa unang panahon sa mamatian. Dragon kape man ito igual, no? Pero karon mo reglahi na. Yung naginom mga tao. Kuha na kayo. Bago ni, bago maguni kapiha, MR Coffee. Kali sa Dragon man. Barato sa itong Dragon board. Tagpiso. Mura man to. Kay nana ato. Mura man to. Mais nga gi sangag no gi kuan. Pero karon mo class naman. Katong Star MR Coffee Coffee na. Wala. MR na karon, gipuli. Sayo naman ibuhat tong kape. Dagaman yung kuan. Dahil na styles kape, mga kakao, mga kuan, mahimong kape. Mahimong kuan. Natinga ako, diri ba? Natinga ako ba? O ang punuan ng MR o kuan ba ka ng katubakahang Bisaya, ang kape o katubakang usingan na ng Kaning kape mo na siya most requested kape. Most requested na. MR man. Most requested coffee, MR. Malinaw pa ko yung mga kape yung mamuwak ban? Huwag mo kitang mamuwak ang kape? Wala kape ron ay kanang demand kaya siya. Mamuwak ka ng kape, ang iyang mga buwak daw mga sapal sa lubi. Ang katong kape kitong gagmay. Lain katong kukwa, koko. Kuha to. Kakao. Alam mo yung pasapong kakao, tamis kayo? Tamis kayo. Ang kape kada dahon magsabak og buwak. Katong gagmay no. Murag santol board kanon mo tamis nga sumaslong. Ang kakao ang iyang bunga mo pilit mas mga punuan sa mga sanga. Murag sa guilas. Okay. Nala, Laryang. Ala de. Malinaw ra bitaw bata lang. Maburir ka mahimo ng birwan lang. Abi na paggangon. Apan og sumpay diri sa parutyon kay kuan man iban kanang ang aming man mga binuhatan, no? Sa Lucas chapter 10 verse 17 to 24, kadto bitaw si 72 ka mga tawo nga palakaw ni Jesus para magsangya sa maayong balita. O ni balik. Ingon, Ginoo, bisan ang mga yawa may patuok ka namo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Ang Ginoo mitubag nga apan ayaw ka mo kalipay tungod kay ang mga yawa may patuok kaninyo kundi paglipay noon kamo kay inyong mga ngalan na hisulat na dito sa langit. Ang buto sa tungod sila mga maayong binuhatan. Ang katong ibuhat sa imong banaday, no? Nga kuan bisag ingon ato dunay nahadlok muro na mo po nalingaw. Pero kay imong totalon yun, ang buto sa bot is the end of the day nga dako yung paning kamot ni katong kasi tutigi mo lungon ban. Sige kuan. Kanuto. Creative kay siya kay mo. No tinuod na tayo sa to. Kabla, nalangkad siya sa amin. Wa gyud kwarta go, di ba? Kanang unique ang iyang pagkakuan kay og maghuwat ng punso sa iyang hawa mo kuno ikapalit og plywood mabaho ang minatay. At least nanguha siya ka ng mga indigenous materials. Sige. Indigenous materials. Indigenous Mga antik ba? Kana ba may nato lang. Pero dili basta basta utaw sa amin ibutang. Aron ko no sinaw butahan ni Silupin. Basta sa sigarilyo. Puto sa kindi, di ba? Yurita, sinaw kina. Nakuyawan sa lupro na lingaw. Panudlay na siya, day. Panudlay. Wala ba? Lala? Laryang, no? Kaya sulay mo na niya. Salamat ha sa mong pagpadagatong tulumanon. Kuna ko ang pasultihon. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon,
Ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon nga ang pagpakas...